Matats, good afternoon. Nanatay ano ba? Namay sige comment sa ko mga tatsoy na gusto daw sa mo tana magpahimo og ng page o profile unsa daw nindot gamiton. Akong tubag siya ako. Kung profile man god, mas binta jud page di ba no? Mas gwapo jud ang page mga tats kaya ang page man god. Isa din ang ka-post nimo katag dayon pero ang profile man god mura gahi siya. Eh dati man god ang ginagamit ako page pero sa karon profile kay naguba man god ako page. Nya di naman ta pwede mag-profile kay ay mag-page kay na monetize mata ning profile. So ako ma-advise sa imo ha. Si pangalan to ni ay nakalimot nako. Kung wala kay page profile pwede na na. Kay pohon maghimo magipon kog page. So napo kay ano matats kanang grabe dagan nga suko dito sa tong gi-post nako na bangka nga nasunog ba. Mo to gikapoy nako to sila eh. Di lang to ta mga high blood no. Ang uban ng high blood na ba? Na mga high blood mo narbo ko tambal sa high blood dire. Akong kauna. Kabalo mo unsa ni? Kato mga nag-comment nga suko na ba? Ay mo high blood go? Naitambal sa high blood oh. High blood ba ni Kang? Ay sa bughat man ini sa bughat. Elepante di ba? Oh. Ay mo high blood kay ano man content man na siya. Ang uban mo gud wala ka sabot pero sa tinuod lang kun di mo tuwa to mga presyo sa bangka nga to ang kantidad niya nga 5M. Di na ta mamugo sa inyo ha, di ba? Kaya lisod magod magkigtubay ta sa inyo basi maka-istorya tag mga sakit bitaw. Oh, kita pa madawat ang Facebook. Sa bagay dili naman kay isa ka tawo ang ni okay dito, ang uban halos 70%. Ito pero ang nagahig ulo, bahala na mo. Muni bagay sa inyo oh. Dagan sa mua ni. Mana mahiblad mo diya o mabugat mo. Bagay magpasalamat po ta ng mga comment section eh kay dili biya lang mag-comment kung wala na sila tan-aw sa to, di ba? Ug isa pa kagahapon norog na 12,000 followers ata. So magpasalamat day ko no sa mga bagong followers ato da, grabe. Lain tao pa jud nagtan-aw sa to ba. Daghan kay salamat sa inyo no kay di lagi na to may isa-isag tan-aw lagi. So nagimo lang ko ng video magpasalamat lang ko ba og katong mga comment pro. Okay ra ay. Ako lang masulti katong mga followers diya nga bagong nisulod. Di naman mo may isag pasalamat. Ginoo nila bahala ninyo. So salamat din pa sa inyong suporta no unta, di gyud mo mawala diya. So karon Domingo man ta karong adlaw mo gud wala okay bug video. Kay kabalo ka ulan-ulan, lapok ang dalan. So alam dagat ato pakita sa inyo ha. Sagbot ato pakita sa inyo ha. Dira. Sagbot lang sa tawo ipakita sa inyo mga tats, pero sa tinud lang daghan-daghan jud kay salamat no sa mga nag-share diya sa kay dagan tawag ani nag-comment dito atong bangka pero okay lang dagan gid salamat sa inyo ha. Ay lang tang magsuko gud ha wala na og katong mga sa kuan nagingon nagpalubak na napuntaan ni mga palubak ba di la jud nato na pwede sa himuon og palubak sa tinuod lang ha pasilualan jud yung stats kay kaya kung mahimo sa karon tan-aw na to mga video nyo kung unsa dia pero ako may sulti sa inyo ha upload lang og video kay simita ni bahala sa inyo. Ay sa tangon mga palo-palo kay dili importante ang followers karon, ang importante karon video nga makahimo mo content. Mao lang na. Nya, daghang salamat tanan-tanan nga nag-share og nag-follow sa kuno. Daghang kay salamat sa inyo. Inyo na ni.